Misurinder sa Talisay City Police Station ang suspek nga usa ka habal-habal driver nga midunggab sa kauban nini nga habal-habal driver niadtong Domingo sa gabi, Enero 19 sa Pitugo, Consolacion, Cebu. Ang suspek nga si Rodelco Gantalao, 39 anyos, taga Sentro Hogan, Consolacion, Cebu, giturnover sa mga sakop sa Talisay City Police Station ngadto sa Consolacion Municipal Police Station. Sa report sa Consolacion Police, nanawag kanila ang Talisay City Police Station mahitungod sa pagsurinder sa suspek. Dali nga gisusi sa Consolacion Municipal Police Station personnel ang ospital diin nagpaayo ang biktima nga si Ernesto Sasing Valle, 51 anyos, taga Antipulo, Consolacion, Cebu. Nasuta nga nagkalalisay ang duha tungod lang sa inilugay sa pasahero ug ingon man na sitol ra ang away. Apan sa nahisgutang oras og pizza, kalit lang gidunggab sa makadaghang higayon ang suspek ug dali nga miikyas sakay sa motorsiklo nini. Tungod kay nakonsensya matud pa kini, ni surrender ang suspek sa kapulisan. Mag-atubang kini og frustrated murder. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.